Nara siya og mo action na siya. Alright. Yeah. What's up, super fam, super mega boys in das again og karon na to another day namin diri sa may lugar namin diri padulong sa may Dawes pag-unahan ni sa Pantaw kay na-invite mo mi og kuan ba na-invite mi og kaon nya friend ra pud na mo kauban sa trabaho nonong lang pud dire nya ako mga kauban di na mga pa-baby kana sila silpi-silpi hi yan mo na yung mga view ano siya ang view nadapin sa highway ito padulong na siya bayawan dire service pa mabinay char kauban uhuy ilig ginas lag sa OP si Josue na akong service lag selfie pa more selfie tirahan mo ta muna siya nindot kayo ang view may sakyanan malabang ta sa pikas dito muna siya mura-guro na ang bayawan diha dapit ta muna siya masakyanan dito para mabinay guro na siyang kuan lugar so daghan ka mga siya kay hapuna ha? Unahan na punta? Sige super pop super big boy again ay tapos sa kadawhan na mong diri may manoray siya diha view karo kabalo highway ni siya napakauban siya kumauban selfie daw siya tayo ito na siya og selfie kanang action na jud ba yung action klaro hag ko ha pero gamitan ito nag-inclination patang yung action tanawon to whoop paliko yeah wala kay kapsyuta patayin sa siyang yung liko-liko nga kanang yuta ba sa langalan anak ko do ay wala di ay nara siya mo action na siya. Alright. Yeah. Wow. Medyo hapon naman siya nya mojote naman yung pangay para sa kaglingon. So ano lang ko ito ba kong vlog kaysa sunod na punta magamaulain nga vlog nga kanakuan or else okay na gid ang tanan ba makatuad taglayo or makadiop na pud ko nindot na siya super fam basta stay tuned lang ta sa akong channel so super mega bye thank you sa lahat na support I love you.